atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Umari ka, O Hesus, uban ni kami sa among pagpamalandong. Pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo kapitulo 10 bersikulo 25 nga ayaw ninyo isalikway ang kahigayunan sa panagtapok sa panaghiusa aron kamo magdinasigay sa usag-usa. Mao ni karon ang tumong o katuyuan sa atong pagkasimbahan, mga gitawag og balaang katawhan sa Dios nga kitang tanan unta mamahimong balaan, o di ba? Mamahimong balaan. O hinumduman nato nga ang atong pagkabalaan dili lang gyud nato maangkon pinaagi lang sa kung unsay atong gipangsul-ob diha nga tag-as nga mga sanina or parihag sanina ni Hesus. Anong manundog mo itong parang sanina ni Hesus na uranay raman tong ilang isul-ob sa una, dili man to ang tamdugang di anak. Basta ang pagkasantos nato mao ang pagdinasigay sa usag-usa nga magpadayon diha sa ato ang pagpaminaw, pagpamalandong o pagtuman sa pulong sa Ginoo. Mao na usa sa mga makapasantos nato, makapaduol sa Ginoo nato nga anaa ta kanunay sa grasya sa Ginoo. Kanim kung mamalandong ta sa pulong sa Ginoo na nato ang grasya, ang espiritu sa Ginoo nato diha atong masinati. Unya dili nato nakalimtan ang katapusang bersikulo sa Biblia. Pahimagno kanatong tanan nga gustong musunod sa ato ang Ginoong Hesukristo nga kuptan nato, dawato nato ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga maanaa unta kanatong tanan sa kada usa nato nga mga balaang katawhan sa Dios. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo ang Dios mana kanimo. Mao nga ang sala layo gyud kaayo, daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon na minaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, ngayon po mga ko sa kamakasasalang kabus aron ako bandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nung kabubuton nagadaig ako kanimo langit nung amahan, gibalaan ako imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mao'y matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako, ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay. Buntugon ko kanunay mga kaaway kay imuman ang gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magkagahom sa nga tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios sukad pa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon.